Lami, di ako mo dala. O sige, unsa pa may dugayan, tara. Ini. Isa na. Kami ng kwarta din, sa kalibo lang. Na, nabuang ka pre, bisag unsa na yung trabaho ka ni pre, wajud ko kwarta gid. Asa di mong kwarta? Kabalon, biya ka na ko pre, og mga kwarta tagalante kayo ta. Lagi, galante ka sa mga chika nimo. Undangin na lagi ng pambabae nimo pre. So, sa ikabala ka pre, kanang chika-chika ra. Undangan ako na. Oh, unsa na po nimong gitanaw? Yate pre, kaisa na lang, last na lang ni. Awa lagi. Wajud ka na bago ba? Sige lang pre, kay murag walo mong kayo ni. Bahalag karon lang. Tara pre, ubani ko pre. Awa lagi. Sabi. Saan naman po? Naman ni lalaki. Tuo man ka na. Dako biya kay glawas oh. Pre, hiringi pre kung laki ba. Bitaw no? Murag na something. Nawa pre, naisip mo bang naisip ko? Pre, Tama, no? dating gawi. Tara. Pre. Kamusta na itong piktos ito ba? Kagi nga. Tumay pigtas na to. Oo, kato. Wala na ako lagi padala sa post office. Sa office? Oo. Masay po ko sa office ba nga? Ano naman to? Tama, no? Asa dito padala day? Imo na itong GNT or Shopee ba karon? Gratis dili dito sa post office. Oo. Abi, maguna po glitter to. Ano to? Balik ko. Gusto mo ko nung pakaslan, be. Be, wak po dyan nahalin ng yuta, be. Nari mo yuta. Ay na, oy, nadari ako. Di ba wala man kay trabaho, be? Wala lagi, pero nako yuta. Sige, biha, ulatan ko na, biha. Pakasli jud ko ha. Panaguti jud ko. Ay sus, matik na, good shit, good. Ayo, te. Papalita, may skin day o gay mata 5 kabuok. Mandera. Bapak kaya tambal sa ngipon ba? Alamia, oy! Alamia. Lamig ka, George? Lamia sa skin di, oy. Mura magbata. Mas gawa to. Nanapong duha, oh. Lamig ka, George, no? Lamia kayo, bay. Gusto ka? Grabe, wa siya po yung pagbago, pre. Tikta, raga pong tirada. Tilawi, para mahibalaan mo kung sa kalami. Ali. Unsa man ni siya, uy. Nah, patay, gi. Paibog-ibog ko kay skindi, pre. Napatay na tintal. Hindi. Skin day, am day katapat mo. Sus, kaluoy taon sa tumboy. Gilogan. Sa dumboy pre nga. Kalaki ana. Lamia, oy. Kine, it's my turn. Babe, basi gusto ka new boyfriend. Presko ra man kay ni tawhana ni, uy. Wala na pre. Ilog na yun yan chika. Lami, di ako mo dala. Nya, ang lami ka mo dala. Dapat makatesting ka. Nya, kaya maka ako nimo buhion. Ala na sila, pre. Oy, kay atong ipiktos bagi pa. Post office ba ito? Tara. Sa office ay. Ay, kabala ka, eh. Daghang kalubin anong papa. O sige, unsa pa may dugayan, tara. Ini. Pre?